Dia si pader dagang kay dala. Agoy di ay. Wala pa. Nanawag ba to? Nag-chat ba to si Inday din sa man imo to na. Kita na mo di. Imo to na. Ano 500 kayo. Lagi kay nag-ingon lagi to siya nga maka naaba lagi kuno imo trabaho na magahanyo ba lagi kuno siya. Unsa man na diri sa amo? Lagi palitan mi ni papag sudan. Ya. Pandesal din balidaghan. Yang Pagtimplag kapisay. Diri ni sa balay pa? Agoy, salamat. di mo manungas. Gipalitan mi ni Papa sa sudan na amo di sa dingdalon dito sa bukid kito si Riri to nagdaro. Dito rin ni namo sugbahon. Nya nagpalit din si Papa sa pandesal nga balidaghan. Pagka isod sa plato. Salamat ani. Mas mayo man sad nang pandesal kay nanadaghan mga bata, daghan man sa kayo. Ako man sa big kunya kuno sa balay. Tagsa ka na. Tags. Ay, pinta ng Rosartan. Imo? Farmasi ka ron. Ay. Nya tagaan pud mi ni Papa sa pandesal. Doon na lang. Magbangas po din sila kay aron maluto na ilang mga dala. Gabi ra mo ka uli day? Hindi sirado naman din Sa oras mo naguli? Labi mo duwingon na. Hindi na. Nagsimba ko dahil sa Alas 9? Jesus na ako naglayba. Kurang may isa mata ba? sirado man danay yung motor danay budog. Duha? Mata na ko. May rason nga nahapitan ni mo to si Inday. Nag-chat lagi to sa sako kung kuan Sana lang reklamo. Ingo nga, day, tistingig chat si Papa day. Aw si Doy kay naaman toy kuan. Naaman toy ba na siya sigiti. Camping ka ay mo eskwela ha. Eh, puro naman kita yung paglaong. Sa gabay ang ginawa. Wala mo ipataw ko ano. Nya kagabi sa gihapitan po ni Papa si Inday kay iyang tagaan po sa pang-allowance. 6,000 rabaya ang akong do ka semana di. Madana ko ni Katut kang ba? bigla na 1,000 na niya. Yan ay 4,000 na bilin kay 1,000 na gasto man ako konsumo. Nalagi alam masag di kagkaon dito di. Ngayon ka na oh. Kabuhatan ba na naman sa kuan? Kada semana mo uli lugar. Di naman kuan kay dala naman si Doy sa motor. Tagago pa na niya sa tubil kay dili padagan kay tubil. Di na siya padagan ug tubil. Pangas na sila. Di sa mi kapangas dadto kay to si Riri nagdaro kay apason lagi kay magdraging na sa ugma. Ini do. Tingko nga duha ka kilo niya ilain lang ng isa. Agputlan pa man ginya kay tunga ra kuno. Kuhay na lang nagputli. Timba mo na lang. Na salamat na kay sugbahon sa namo dito. Sige. Palit si Papa sa sudan kay tuwa man sila ni Tata dito ug ni Manang. Palitan niyang sudan. Nya pangas na sila. Na di apod may karne. Palitan pag ni apel na amo ni dalon to sa bukid sugbaho namo ni didto. Hi mga kamigs, mayong buntag sa inyong tanan. Magpangas mi sa bukid sila ni Saysay ug ni Vincent. Si Koreana to ana didto. Si Riri naguli siya kay gihaton niya ang motor kay niya sa hapon ang kabaw iyahang dahik. Nagdaro man siya dito ganiha pagsayo. Tana. Nami sa bukid, unya si Saysay naglungag na po ni si Saysay. Nandi aman tay kuan sa okra ato ning itanom. So adto ta dito din tan-aw po dai nato to ang ato ang gipang tisok. Basin og nagkuan na to. Nga sani nangabuhi na. Nanurok na. Dali kor. Nya si Riri ng haling. Halingan niya diha. Ug mao day pud ni iyang gidaro kaganihang sayo-sayo kay siya diri nag-anhi sa bukid. Manyag kape nagmata siya mga alas
4 siguro to kapin pag humanyag kape. Pagkalasing ko nagpangas din siya dinhi kay nagdaro. Danhi dayto among tanuman sa kamuti karon pitsa uno. Tanom na pud tag kamuti otro kay katotong kamuti nga gitanom wala man toy unod nasahot man to sa init. Natuto sa init maong walay unod. Namo ni iya pong gi apasad ni niya dani pagdaro kay ugma sa Lunes, ugma magkuan na pud sila, magdragging na pud sila. Nagdragging na pud ni sila ugma. Nang sayo kay siya nga nagkuan diri kay para yaning madaro. Kay sa Bernes nagdragging na sila unya sayo sila na human kay tiwasuno naman ya pagka Sabado ug Domingo naparelax nila ilang kabaw. Kay aron nga kuan pod parelax nilang kabaw din sila pud dayon nagpakuan pod. Ato na ning itanom diri oh. Ya di ada dinhi day nato gipang tanom atong mga kuano nya wala pa may ni tubo. Kanida ni kay ampalaya. Pinidani pod ang batong. Udian na po ni gilit sa batong oh. Ni ay nay nagtunga sa batong. Di nang kuan na di ay nang gilit na di ay. Makuha na po na siya sa init. Hindi apa. Karon ay aron mga migs. Muna sa gudang pag tanong ang okra anya. Kani sila mga migs muning mga ampalaya, ang mga batong. Batong ampalaya di ay. Kana mga batong ug ampalaya na siya nya. Ang batong ng tubo ng mga batong ban ang ampalaya mga migs. Bakyan wala may nanubo mga migs. Sayang may nanubo sa mga ampalaya. Batong rang may nanubo. Ay, naaramig so. Oh, di man mga migs. Wala pa amig mga migs. Nadaan, ang pinakugmaon ni Dani yung Dani. Video asod ko na. Ang pinakugmaon ni siya mga migs so. Yeah. Di man di ay. So, anya. Sugda na namang pagtanong mga migs. Ya, to si Papa dito mga migs oh. Naghaling na siya dito mga migs. Papa dito mga migs. Pero na mga migs si Papa na. Nya ang mga manok suro-suro na sila. Nya akong si mga migs nagkuha sa kawayan kaya usok. Kaya chill lang tala nila video-video. Nya itong mga gulay update. Ayan ang kalabasa. Kamatayon. Ang palaya. Wala na buhi ang upo ra og kalabasa ang nakuha. Pero ang kalabasa lagi na tunguna nakuha na. Pero nawala man. Ayan napulihan si manay mga migs. Tumama kay dagay kayo. Kita din eh. Palandong ta kay pero kay init mga migs. Good. Tigil lang panahon good mga migs. Guys, ako na hatag ni mama kay natugod namin kay mana siya kuan sa kawayan. Diba guys, taas pa ko ni mama. Kana guys, muna iusok. Batong na dito sa tanuman. Kulabong tikibang. Parang dahil. Ang guys, sa mama. Sige, okay. Ya, ato na ito sa dito. Kay, so, delikado kita ng, ano guys ba? Ayan guys. Bunan? Panglubong na ni mama. O, pang-usukan ni Manoy. Asa na nimo? Kani? Tapi Sa tinod guys. Sa tinod guys. Ampun ako. Sa tinod guys. Ampun ako.
Ano guys? Guys, katulog ko tinul. Dala pa na mo dana imong kawayan. Grabe ka init. Naman to sa bukid no. Naman to sa kuwan. Dali kawayan. Birthday kainit guys. Papa guys. Ika na siya ng lampas. Ayo guys. Nang haling din na siya guys. Ito na siya dito sa ano. Ito. Birthday kainit guys. Ayan guys. Yan ako man na po natugtanom ang okra. Magkuhan po ta sa paniudto kay udto na po. Tapos si Saysay dito naghawan. Si Riri po dito lang haling-haling. Nya dani mi nga side magsugba. Di may gihatag si Papa nga karni. Namo isugba may mo isudan sa paniudto. Kuha si Papa sa marang guys.
Tapos na. Yan guys, iputol ni Papa ang siya nga samarang kay habog kayo guys. Pero si Papa guys oh. Ayan si Papa guys. Ayan. So, ngayon guys, kwauna mo guys. Gali. So, kana siya guys, iyan ang iputol. Si Papa guys. Kuha siya. Kachinay. Natura na yun ang panitan oh. Pagkaon na naman mo na eh. Daghan kayo nangatagak dito guys oh. Nangatagak guys. Nangatagak. Naog na si Papa guys. Audi pa rin guys. Magkuha na sila sa butong ni Riri. Koreana og Bintoy. Nga diya po ang atong sinugba. Nara guys, nakakuha na sila butong. So guys, kagawin ka rin na yun. Ayan guys, nakakuha rin sa butong. Unang kabok ang maikuha guys. Pero si Papa. Si Papa guys, na inuit. Saging kay para kunan sa kanon. So, ready na ito guys. Okay. Unang kabok din na guys. Diyan na nakaredy na ang among ibudol pait, di ay sinugbang karning baboy, unya na apoy kamatis ug pipino, unya di apoy panghimagas nato nga marang. Unya na apod atong lasa, o naa diha sa bagol atong lasa. Ug di apoy atong tubig, muni atong tubig karon tubig sa butong. Unya diri di apod may nagsugba, diri ra may sa ubos among kamutian, di among kamutian diha. Nya mga una po dito. Nga, Timo mga mig. Dawin na si mig. Nya mga una day tano, kaon ta ninyo tanan, di atong pagkaon o di atay kaning baboy nga sinugba. Kani pod nga kuan kaning baboy gihatag ni Papa. Manok unta among tirahon karon. Nya kay gitagaan man ni Papa kaning baboy, palitan man ni Papa og kaning baboy. Na kuan nakaikyas ang manok. Nga unta ninyo tanan. Si Raymond, wala si Raymond kaya nag-practice man siya sa sayaw. Mga unta. Tanan, di ay marang. Marang. Mama. Marang ang inyo ha. Dugay kan unsay. Maan ka mga mig. Nandiya tayo sa usawan, oh. Si Raymond wala ka nag-practice.
Busy siya sa iyang praktisa sa iyang cheer dance. Hindi ako nga itang Libre sinisip na yan. kaya nang i-jiw na. Kami nila mong sudan, baka kadugang-dugang, mamis pa. Okay, sa pwede? Aduh, ano ko ano? Kailan sa papa? Sige. Bakit na mga man? So mga may nunta, tubig. Hinog man to. Daw ito nga marang kay ko. Ha? Daw ito nga marang. Dito ito. Wala ba? Ano pa baba na dito to? Ako na yun. So, kapabangan ba? Hinog ba to? Ta. Tutan, kinilas ko. Yan, namunga na to. Hinog na.
TV daw na isa say. Inom tag tubig sa butong. Sulbad ang paniod to mga migs. Nya di tay marang. Ang tag marang. Kay atong panghimagas marang. Wala kaon ta. Unta mga migs. Daw to din nga marang na. Ah, ugar. Ani over na ni Cor? Tama na siya. Gamay ang mga tulad. Mura lang yun. Ay. Burot man to. Kauntag marang ninyo tanan. Unya kay nahuman naman may pangaon aw nagkanto-kanto og lingkod. Ya si Bintoy. Ya si Koreana to apo dito, si Riri di apo diha. Ya si Seren na apo diha, unya ako na apo dani. Shout out sa inyong tanan mga migs, shout out sa inyong tanan kauwanon. Oh, mentag mag-uwan ni para ang atong gitanom mabisbisan pod, mabunyagan. Luag kay namong kamuti diha pero ang unod pasti lang gamaya ra gyud nya. Amo na lang nagkuha ganas basin sa sunod tanom di ay. Kaingon pa si mama nga agay kung mag kuan kuno mangunod na kuno magkuan na kuno magkamuti chisrol siya kay di na siya magpatsa kamuti unya unsaon na lang pag di magpalit sa kamuti no nga wala may unod. Awa Japon palpak plano ni Mader kay wa pa natanom nanay plano. Mao na lang giingon nga mao pagpangitlog. Ansa Kor? Mo pa itlog mo pa sa kabuak. Pusa na naman pagipos mo noyo. Naman mi daw manguli na po dayon mi nya ang mga bata to anang gibitbit na sa mga dala. Oh, Koreana. Kasalibag ng taklog kaldero ni Koreana. May marang among dala guys. So, pauli nami. Kani ato kumpot. Ala ay kumpot natin. Bitbit na si Koreana sa iyang mga dala. Pauli